So, okay, kisunan may adlaw kayo tanan, kumusta na sa mo? Aniyaga po ninyong alagad sa kagina phone pa, Barili Morales, and then my partner ka po, si Randy Tayad. Asap gida, always say a prayer. Mano kisunan, ang sotang po kratong tagan ng pagtagan, no? Pinadakin ni sa asawa, nga magpaila lang sa nga, taling. Ambot og doon na ba isang makatsulokoy ning bana nako? Maro-maro pag yun. May katawa na lang ko. Usara manggod ka dispatcher ning bana nako ug makakaon gyud hinuon ni gahi-gahi. Pero nagkalisod sad gyud. May na lang kay wa mag-apil-apil sa drogas ning bana nako. Basta kay may pagkatsulokoy lang gyud. Mo magod ni ang mga panghitabo. Up to date sad kaayo ni sa balita ning bana nako. Talina, talina, ang kabaw mi burot. Ha? Ang Sa kada, oy! Oy, taling. Sa kada ka, boy? Ha? Max? Tarungan nagkanta ni mo, ha? Unsay Tarungan ng nga nako, ha? Oh, yun na murag isapot na. Di mayo ang lakat ug banabana sa panahon. Murag dunay daw tang tilibadon. Ba. Sapot kaga. Sapot, taga? Oh, sapot. Nga naman, ha? Ah. Tarong maksa? Pabor ka bastuon ako. Oh, kuyaw na nida. Atras tagamay. Ha? Ngano bang isapot ka man ga, ha? Suko ka ba nga gigamit gyapon ako ang landfill, ha? Why lami? Uy, what happened in Denmark, ha? Suko ba ka nga nakikamigo sa China o sa Russia? Wa, gihapoy lami. Ngano maday ka ga, ha? Kisa may di sa puton taon maksimuha ka, uy. Ha? Wa ka bang kakita sa mga bahay sa itong mga silingan magabi, ha? Wa ka bang kakita? Wa kay mata? Kay nga naman ang mga bahay sa itong mga silingan taling. Nga naman, ha? Pastilan, hayag na kaayo, kidap-kitlap na. Oh. Daghan na kay mga series. Pasko na gyud. Hay, pero kita, bisag so, wag yun nagkidap-kidlap. Mao ba? Gusto ka na kidlap-kidlap. Uy, sayon na kayo na. Ay, kabala ka. Manakop kung daghang mga aninipot, nga doon ay magkidlap-kidlap na diniyo niya sa tungbay. Why lami? Peh! Oh, ay lagi po yung lami. Ay, kabala ka, day. Ha? Kung kanaray mo nasaputan, ha? Sayo na na, kalba lang. Makadikorit lang gihapon taning Pasko, ha? Total, layo-layo pa bitaw ang Pasko. Pero mo na rin hustong ipang-decorate. Uy, makuy, kasabot ka ba, ha? Oo, unahon na nakugbuhat ng Christmas tree. Unya? Mm. Unya? Asa mo i-decorate sa imong Christmas tree? Unsa ba'y pamitayo na ng Christmas tree? Balon. Balon. Okay, balon. Sayon na. Adto ko ron sa health center. Sa health center ba, uy? Mangayo kong kondom sa taga-BHW. Usay kondom, uy! Manay himuon na tong balon. Paboruto na nako. Balon na. Chulok ko yung kagunahon na, uy. Puro kutok, yung kagutok. Uy, naturiring, nagyukape. Ako lagi bahala ang dekorasyon. Sayon ra kay na. Nya, sa makagwarta ipalit o mga decoration, ha? Nga dispatcher ka man lang. Doon ako laing resources. Mga laing pamaagi para makapalitag dekorasyon sa Pasko. Sa may buhaton ni mo, ha? Kuyog tanduha, naigunta. Unsa? Manay gunta. Di ko ka mamukanta, uy. Ako lang kanta, sayaw lang ka. Sa masisayawan ako. Hula-hula. Sa hula-hula. Mm. Oh, kalisod na ng sayawa. Lisod ba, oy? Sayo nang hula-hula, ikiti-kiti ron na mo yung kamot. Kitiw-kitiw. Unya, ikiti-ikiden ka. Unsaon man, ha? Max, Sige, sige, unsaon? mag-practice ta, ha? Ako'y kanta hula-hula, ikay sayaw kikid-ikid, ha? Kitiw niyo? Kitiw-kitiw. Nya, ikid-ikid. Ah, Sige, larga. larga, ha? Wala to, wala to, wala to, Mao ni makika, di ka, Mao na, eh. mao na. Ay, puyo, ay, kahiyan mong lawas, ay, huwag tugas. Pweh! Tungod sa katsulokoy ning bana nako, gidadyo kong panaygon, wa mi sista, kamutray among giduyog, ipapakpakpak lang, dito lang mis sa layo. Kanang way nakaila namo, nadagit ko sa kabuang ning bana nako. Sige, ready ka na taling, ha? Anita din ni Manaygon, kini din, eh. Maki, Oh. ni arabay beware of dog. Oh, Ay, kadlok. Panghadlok na na. Sige, ready na, ha? Ready na kasi mo sayaw, ha? lain na bayani, eh. Para makapalitag series o ka ng bachelor sa kabaya, oy. Sige, Larga. larga. Oy! Asa mo? Ha? Asa mo? Manaygon mo, sir? Ha? Manaygon. Oy! Ato mo punay guslayan, oy! Yaw lang din, hey! Asa mo? Manaygon lang, sir. Bahala na mo, day! Bahala na mo! Kahit mo ko, da! Kahit mo, da! Para na lang, uy. Maki, uy. Nasuko man ang tagbay. Kahadlok naman mo taling. Ha? Ay, kahadlok. Re, ha? Ready ka na, ha? Ready ka na. Sa mong sayaw, ha? Oh, sige. Okay, kanta na ko. Hala, bahala na. Nangge, kanta diha. Larga. Kasadya ning takna, dapit sa kahimayaan, mauray akong nakita. Oy! Unsa mo, oy!
kay gibugoda sa mo. Mauray akong nakita ang panagway. Naunsa ha? Ang panagway nga muragiting lanay. Oy, bato-bato. Oh, buhi na sa bato-bato, buhi na sa bato-bato. Kinsa na bato sir? Among iro. At dagan taling. Hasta iro bating naong. Dagan. Usahay, dunay mga higayon nga magkasulti mi si Maximo nga akong bana mahitungod sa among kalisod. Kuan ba, Maki? Oo, Sonling. May igsuon ka mangyong madri ba? Oo. Magpatabang ba lang ta, mangayo tagtabang. No, dili taling. Nakabuhi na kong gahi nga mga puong sa kong igsoong madre nga di ko mangayog tabang niya. May pasalig na ko. Nga mo barog ko sa tong pagpuyo. Pero ingon ini nga nagkalisod ta, mangayo tagtabang kang Sister Matilde. Uy. Ayaw na lagi kasula pa nga akong igsoon. Lahi na tong iyang kalibutan. Lahi na sa nangato. Dawi, may manunta to kay madre man tong imong igsuon. Ayaw lang. Kay nakabuhi na kong mga puong nga makabarog ko. Nga way tabang gikan kaniya. Ay, nahala, bahala ka. Hmm. Ay, may manunta to kay madre man ang igsuon himo nindot unta. Sige, ay lang na nagunan na. Maningkamot lang yun ko. Nahala ay, bahala ka na tawhana ka. Mo kay gusto nimo, bahala ka. Mabuhi lang kita. Pero daot. Leng, lakaw na ko ha. Asa man ka? Adto ka sa maigsoong madre? Dili oy, doon na lang ko ipagkikitaan. Tingali unsa na sad na ha. Ay lang ipagbatok na taon na ho na. Saka ba? Sige, haran ako. Pabuton tikas pa ning hapon ha. Pabuta lang ko. Pasagdan ko lang gining bana nako sa iyang buot pagabuhaton kay di man gid mosugot nga mangayo migtabang sa iyang igsuong madre. Unya mao ni ang nahitabo, nagkita og sa iyang barkada. Usa, duha, tulo, upat na kong hulat-hulat. 5, 6, 7, 8 na kong lurat-lurat. Siya po, sido siyang to nangabot tatayin ka na. Pinangga kong bergat, di ba nagsabot ta nga hulaton ka din. Unya may kuyog ka di ay sa laing lalaki. Naunsa ka, baby. Manong imo akong gisikwati. Pagkapait nining makatrato kita, guway permanente. Misaad kang di ka na mag-usap. Unya sa takulaw lang imo kong kilipat. Milayas ka, bibi, turato'y kaglakad. Kung makisulti ko, dili ka mutagad. Mayo pang klarohon mo kung gusto kang makibulang. Nangahoy kas katunggan, imo kong gibiyaan. Kay gitiawat kagbat nga kiskisan. Naunsa ka, baby. Ano imo, akong gisikwati. Pagkapait nining makatrato kita, guway permanente. Naligo kas kainggit, gidak kas pulis. Kay mi ambak ikaw ngaway tapis-tapis. Naunsa ka, baby. Anong imo akong gisikwati. Pagkapait nining makatrato kita, guway permanente. Naligo kas bugtong, ako kang gibadlong. Kay nagligot ka lang away tabon-tabon. Naunsa ka, baby. Anong imo akong gisikwati. Pagkapait makatrato kita, guway permanente. Milarga ka Cebu, waka pahibao. Og mitipon ikaw sa babay 3 piso. Naunsa ka, baby. Nganong imo akong gisikwati. Pagkapait dining makatrato kita, guway permanente. Milarga kas Manila, gidakag bakla. Dito naman kanur ikaw gipatsula. Naunsa ka, baby. Nganong imo akong gisikwati. Pagkapait dining makatrato kita, guway permanente. Pagkapait dining makatrato kita, guway permanente. Kutasa. Oy! Ay, sa ngayalan, politiko. Ay, sorry. Ikaw. Ay. Di ba barok mati nga mo? Barak? Barak. Barak. Ikaw man din na. Barak. Nganong niya maka-digs? Kuan. Max di ay. Ito yan mo? Klaro ha? Barak. Ako si Barak. Barak Umaga. Barak Umaga. May ka man lagi mo kanta Barak. Apo walas laay. Basta naas mamninin mo rin ako bang ng mga kanta-kantahan. Basta dili ko kapamahaw, makakanta-kanta yun ko. Mabusog ka na. Busog na ko, ana. Ako part, lain sa dugutomon ko. Ano man? Kung sa may buhato ni mo. Hanggap na kong hangin din mong utot. Okay ra na. Sige, Dilmar, sa iyo kumitik siyang uyab. Ang mauna yung pamahaw. So, yun na po, part.
Doon na ako'y balita ni mo. Unsa man na, part? Unsa man na? Akong tatay may ambak sa barko. Ha? Sus, way salbabida. Naluwas pa. Wag yun, malumos. Layo na sa tatay nimo kang paring kaloy. Okay nga naman, si paring kaloy. May ambag sa aeroplano, way prakyot-prakyot. Uy, parakyot. May ambak sa aeroplano. Oh. Unya, nga nung man mamatay, nga nung naibaw man ka. Ha? Wa mamatay, nga nung naibaw man ka. Gikan man ko siyang haya. Dali part. Aron manggawas ng hambog nato. Mag-inom ta. Okay, may pa. Ang baso, part, man. Hambog na ba ka, Bart? Ikay nagulit baso, ha? Na mangita kang baso, narani mo? To, di ada. Paano, part? Huwag ka ba mahibog? Okay nga naman, Part. Sa atong mga kabataan karon. Maugi na ako nibod nga, Part. Hmm. Nga ang mga bagong tubo karon, mga gwapo-gwapa naman. Tinuod yun na. Mga batanon karon, mga gwapa-gwapo na. Oh, pero Part, unsa kay dagway anang tao nga bati og naw, no? Siya ro ka mahibaw, part. O nga naman. Korinta na'y panuigin mo, wadyo ka kahibaw? Ngano lagi? Ah. Igo ko ana, Part. Mau na. Inom pa, part. Inom pa. Sky is the limit. Sige, inom. Sige, inom ta. Sa pagkapalainom sa kong bana, may resulta na gid ni, mihubag ang atay. Mo na diha maki, mo na! O, unsay akong sakit taling? Unsay findings ni Dr. Arbatin o ni Dr. Pick Englin? Hepa imong sakit. Unsay hipa? Di na hima. Hima kas kabuang murog ng paon karon. Sige usapan na diha maki. Patuyang pag-inom, mihubag lang imong atay. Layo raman is tinae, eh. Sa layo, nagkauba naman na sus imong tiyan. Kining magpahikap lang kong sirpuloy. Hala sige adto askarkar, puti daghan ng tao dito. Hastilan maki ug basakit kag mo-ospital ka unsaon naman lang nato nga wa na bagitay kwarta. Mawara lagi ni. Ang hepa? Ang atay. Hasay! Og may grabe kyut ang sakit sa kong bana nga hepa, mao nga na problema na gyud kaayo ko. Unsa may pong ni Dr. Pick Englin taling? I-admit gyud ka. Mo ba? Sige, admit na lang ko. Unya, nakay kwarta diha. Magkabayad ka sa ospital. Kining, adto lang ko admit sa ospital sa gobyerno. Hastilan, may magmatagad lagi dayon ka dito. Yun na, taling gusto. Nati ospital nga barato. Ospital nga ang nagduma ang mga madre. Unya, nga na magbanga madri sa may mahitabo. Adto lang ko magpa-admit. Barato ra tigilay na niya makahangyo pa ta. Ingnon na nako nga indigent ko. Sige, kana na lang, sige. Basta ako rin bahala. Mga madre may nagdumaan ng mga ospital. Adto lang ko i-admit. Ug dito gid ma-admit ang akong bana sa ospital nga ang mga nagduma mao ang mga madre. Dinhi migawas ang pagkachulukoy sa akong bana. Sa dihang naayon na nis iyang sakit. Dako di kong bayranan sa ospital, sister. Oh, Mr. Lopez, mga 70,000 pesos. Uy, kadako. Sister, hastilan, wadyo ko ikabayad taon inang kantidara, uy. Uwa ka di ay kapangayuan og tabang? Asawa ba, igsuon ba, mga anak ba? Kung pobre sa kay nga akong asawa, sister, hinoon doon ako igsuon nga madre, parehas ni mo. Pero di ko makapahangyo, mauwaw ko. Mao ba? Kining, may mga madre, sister, kay mga daga man mo. Uy, minyo naman mi, Mr. Lopez. Ano mo, sister? Nikinsa man. Sa Ginoo. Ah, Ang among kasing-kasing o pagkatao, gihad na namo sa Ginoo. Mga sa itong igsuon akong madre. Minyo na sa siya sa Ginoo. Oh, mausad, si Mr. Lopez, mausad ang imong igsuon. Sister, Minyo sa ato pa, adunahan dahil nga akong igsuong madre kay naminyo mas Ginoo. Oh, maugyo ka nahaj na. Ginoo. Maudjud na, Mr. Lopez. Kung mao na, sister, makabayad na ko sa kong bill din sa ospital, makabayad na ko. Ha? Oh, Kisamay mo bayad? adto lang mo paningil sa kong brother-in-law. Unsa? Oh? Asa man, Mr. Lopez? Adto mo paningil ba sa kong brother-in-law? Ha? Oh, Kisama imong brother-in-law, mister? naminyo naman ka ako igsuong madres Ginoo. Oo. Oh. Nahad na sa Ginoo ang among kasing-kasing. Apis, adto lang mo paningil sa kong brother-in-law. Pasilan, Mr. Lopez. Oh.
Lisod-lisoron man sad minimo, oy. Maro-maro man sad ka di ay. Lusot yun. Ay, yes. Mao ni ang pagkamaro-maro sa kong bana, nga sagol may pagkachulukoy sad. Nakahuna-huna sad og mga paagi. Hapit gud mahayag ang madre sa pagkadungog sa gipanulti sa kong bana. Unsa man ka may pasultihon? Taling. Hey, hi, hello. Hello, Berdeman! Goliath! Ay, tanan. Merry Bambina! Christmas! Merry Christmas! Happy tagi Pasko! Happy Valentine's. Oo, nya, lain na sang tuig, 2017 Dali na na. kayo, Muragan. Una na sang edad na to, ani. Nanasan. Oy, salamat ay kayo sa tanan nagpalitan o nagamitan sa Paniyawan Herbal Capsule. Oh! Paniyawan Plus with Mangosteen. O garong bago nga gihimo sa Sen Marketing, ang Paniyawan Herbal Capsule with garlic na. Garlic. Oo. O sa Panyawan, Lilimentuel at Pres, nga Lilimentuel. paboritong haplas ni Mayor Boy Pahang sa Tikira o ni Vice Mayor Leo. Kumusta mo din ha? Murag pagaw-pagaw ka, Paggawa Guliat. kaya ni Pres. Dito ni Murag silang na-concert ka, gyud O, da. dito ilang Mayor Boy Pahang dito sa Antikira, Bohol. Di ay. Sa tanan taga Bohol, may adlaw, may pagpaminaw. Ni Kapitan Michelle Gador, nakakap ni Kapitan Itok Licaros des Bulinawan Karkar. Ato mga suki kayo, ito mga diehard ya. Oh. Pinikaligo ni mo ng taling gamit sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Kana. Siya na bang usak ni Taliwan as Biloy? Binuan. Oh. Binuan. Si Taling, ato sender. Taling. Kini ang bana, matupan niya, may pagkatsulukoy, magkamaro, dispatcher lang, unya na sakit ug hipa. Nakaroon, dito magpa-admit sa ospital sa mga madre kay Brato-Brato, ranong nga nagduma mga madre ba? Wa sa ospital sa gobyerno kay di matagad no usahay. Kuwang sa mga equipments. Oo. Karon dako magbera na 70,000. Mo to niingon ang nahangyo sa madre nga war ba to ko kwarta mother, sister. Sa wa kay pagtabang sa imong kuan, may mo mga madre, mga daga mo mo na nga sa uy minyo na may mga madres na minyo sa Ginoo. So mo sa dito igsoon, may igsoon siya siyang madre. Naingon siya nga ang akong igsoong madre na minyo des Ginoo. Ingon sa ato mo paningil sa kong brother-in-law. Maro-maro jud tinong. Maro-maro. Pagkahanggaw gud. Lingaw-lingaw rin ako. Usa ka choir conductor. Usa ka Ano? choir in conductor o tigduyog yun sa simbahan. Nagtingkagol na krus preso. Ano mo bang? Naku, kunog utang. Preso din na utangan. Basi. Depende. Depende kuan o estafa o bouncing check. Pero kung kung utang lang, utang nga, maingon lang nga, mukabayar ko, unya nala, basta unya na lang. O nga bitaw ko kaingon nga kanang katong tigduyog simbahan unya part-time teacher pa siya sa university unya tanod pag yun po siya sa barangay kanang na preso ko di ba na may panultihon na Nisyo ito kuan, bouncing check. Bouncing check. Kana, Pero utang lang. kuan si kaana, muuntol ang checking nga imong gi-issue. May lagway rubber kay di Unya, uuntol. ang paig ko na ng utang, kana magsika kadawat og demand later. Bitaw? Mo na ako kaniadto. Pero doon ang Halos, inana ha? board. Nganong nakadawat magkag-demand later kanang Pero mga talaga ng utang. pero kana bitong mga kanang visa Niadtong card. panahon ba? Niadtong panahon nga natuwad pa nga akong kalibutan. Di ay. Oh. Katong murag, Oh, nagkuan pa, Rocky. Ang sarong. murag nga na ba? Oo. Gidongog na ta nga naghikog. Daghan na kayo nga gani nahibaw mo nga nagbalin-balin na lang kog puyo. Tungod to sa mga crumbles Kakulian. kinabuhi. Nga dili kapungan. Kanya gani ang ako mga silingan, moingon nga namatay itong Esteban sa ambot. Bisag mga silingan, moingon ambot, nakita man sila namo. Murag iduot sa kaba. Tabangan sa kagduot. Noon sana. Mao ba? Karon nituyok ang kalibutan. Nagsir Diya na na sila pabor nako. ninyo. Nagsir na. Nagsir na? Nagmam na. Oh. Muad to na sa opisina mga nagtabang. No? Ano ba? Oh. Ano ba ang dagan sa panahon? Kuan ba kanang wither lang. Wider. Mao na- Mutuyok mong yun ang panahon. mao na nigingon ban Gulong ng palad. Oo, Kunay mao na sa ng- gulong. mao na nigingon ban nga daghang nahauna apan nauwahe ug daghang nagpataas apan ipaubos kaya mga nagpaubos ipataas
Oh. Balik-balik Ana kay dia. Japon. Oh, Balik-balik. Kani Tuyok simple lang. ang kuan. Tuyok ang ligid. Oh. May lagi ni tuyok, maog na gapon ka sa taas, maabtan gapon ka sa taas na nigtuyok. Pero abtan kag taas. Kaya ako, ginamahitabo ako, apres. Nga naman. Di gini, ang ako, gali. Ang ako, lahi gini ako, pandi. Kung ginamahitabo ako, alan. Nga naman. Huwag ning tuyok ako. Tuyok ako mo abit ang Gilid del Mar. Usara ni tuyok ni Gilid del Mar board. Saman. Kana ra yung mga chicks niya. Patay sa ning atoy kalaki. Ang ako, Bay guro niya. ako sa tuyok, Ikaw ka atras kumo na na tuyok ako. nang umo. Atras. Atras imo. Atras mo. Atras sa bante. Pero si board. Atras ka ba? Gidungog siya naghikog na ikog na rin na niya ng mataw. Ikog na rin niya. Pero sa Bambina board, bisan pagkuan permanente gini ang abante. Permanente. Oo. Wa ni siya tuyok. Ayaw naman pagkabutang dito sa Bohol. Na may income dito. Oh. Kapalit yung yuta. Sa abukado, naman sa abukado dito, nya magdadi tagsarak buok. Nana sa iyang napalit yung yuta sa bol. Hanasad. Ang tagaan niya sa butsi Second pa hand. tinuod, dadag Pero dahil nangita sila sa kita to Edwin sa Limbangon, nangita sila gyuta nga palit. Oh, kanang Pero- pila to yuta. Karakuan, memorial. Dili ko ang kanang pila to katunilada gang. Oh. Yuta mo gyud jag kay abono lagi nila sapa kay. di ay. Oo. Mao na nas mananga. Kumkub lang mo dito. Balik tang taling. Balik ang taling. Oh. Mas maayog yun ba nga kanang ingon aning kahimtang si ang bana nga magtinarong lang ka ta kay parte mo guna og health. Parte mo guna si ang kaluwasan. Di kana si Ambana, kung ano nagod ka ng pakatawa, komedya. Atong nangita to sa kuan Oo, kay komedya wala kay ba? kabayad. Oo. Ha? Mo nang ato lang paringils kong brother-in-law kay dato to. Hinanggaw ra gyud niya. Na, oo. Inamaw ra gyud na Kay niya. ang igsoon madre man. Na namindyo mo na sa Ginoo. Ito lang paringils brother-in-law. Pero musaad lang siya, board, sa ataro nga pagkasulti. Musaad lang siya, good nga, mabayaran na ba na ako, sige lang hinahinayan lang. Dili lang kay Parang dispatcher bulto. mo tao na siya. Oo, hinahina lang ba? Kanang ingon ba nga mo pirma og promissory note dili na mapriso? Kuyaw na ang mon ni pirma. Mo na ikiha. Oh, Ang ni pirma. kanang naingon mo mag promissory. Kana bang mo kuan ba kanang Gates. unsay nga na nang mubarog ba sa imong utang. Dili, co-maker. Co-maker, Imong oh, pasabot. muna. Pero ang iya talimbot pasabot ti Bambina, Ang promissory, promissory nga, musaad ka. musaad ka nga, kani buwana, anak ko Bayad. bayad, no? Ambot ka, mapriso ba ka ng inana? Sige, ako lang gyapon. Di sa tingali gyapon kung palitan malayo na sa siyag. Kuan, Kanang kanang maker press, parehar na kanang gitawag og kanang garantor. garantor. Nga, kung palitan, muna nakapan, o kumitor ka, kay na inaana nga di ka bayad, ikay panilngan. Kung palitan mo layas to. Pautangan ko ano kuway kumikir. Oo, mulayas to ang kuan, katong kumikir may lasang bisuron. nangutang gyud nga ikaw kumikir, ikay panilngan, muna Ano siya? nakapan. Sige. Sa ato ba nga karon adlaw ang atong caretaker si Alan Pulistiko. Oh, siya ron. Iya ron assignment. siya mo yung nagkuha na ng mga Oh. kanang mga tinai ng gawas. Kanang bitaw mga wire? Wire. Nga Iba lang yun ako ni parehalan politiko sangay. Kung mari siya diri, Ate Pres, pakanon kita niya ini paniod to. na na mapugos sa arong pagkaon ron. Mao Kana, gina oh. ako biliban na niya. Wala Iya, pugos na marong palit kuwan, inasal. jote. Iya man jote. Nya, Dili. Dili. Mga kwarta linya lang ko. Di siya ay mutabon sa mga wire ba nga nga bitay ka na nangakita kay bati man kita na mga kita ang wire, di ba? Muna iyang gitago iyan butangan niya ganay. Doon ako nasakay sa barkulan. Kanang doon ako Di siya David. dili doon ako nasakay sa barko padong sa Bohol ba. Nilang Alan Polistiko. Ah. Unsa to inyo lan kanang Dagnawan pasanan. Ang Parintin ni sa kuan. Bohol, doon ako nasakay. Pasanan. Pasanan. Ubo sa pasanan. Andun ay tubig nagambak. Ah. Doon ang mugo sakay sa barko napitid to. Ilaha napita kanang ang ilaha na asbol apan sakop sa inabangga apan ari sa mo agas sa bayan. Lagi niya unsa man tong imong gikasakay? Alagi, ano man. Unsa ang gikasakay nimo? Sige, Asa sige. ka hitabo? Tao ko na kagiro. Eh, Ano man siya? Oy, di kita maka kuan rin na. taling, aritan taling, no? Oy. Oh. Oh, Sige, Ling. Salamat kay Ling, ho. Mawala na nga. Kani kabuan man ikaraman na kayo. Mao Ling, na. nga sulok ko ng bana nimo. Ana, sa banban nila na. Salamat sa pagpapadangat atong tulumanon. Kone ko ang Puzzle Tihon.